Alright, selamat. Okay, we will be talking about Luke, about the master and the children. Luke chapter 18 verse 15 to 17. Importante kayo sa as ingon nga kanabang mga teachers o leader o nag-handle sa mga children ministry nga ma-lay kanang gitawag na ma ang foundation bitaw mabutang yun sa inyo ang kasing-kasing para makita o mahibaluan nga ang pagtudlo sa mga bata kinahanglan ay foundation diha sa mga karakter. Alright? Luke chapter 18 verse 16 to 17 it says, people were bringing even their babies to Jesus that he might touch them. When the disciples saw it, they rebuked them, but Jesus called them to him, saying, let the children come to me and don't stop them, for of such is the kingdom of God. This is the truth I tell you. Whoever does not receive the kingdom of God as a little child shall not enter into it. Muni ang tanaw na to ang background kung nganong nahitabo o nganong gididaan si ang mga kabataan sa pagduol kang Ginoo Kristo. Importante kayo kini. Okay, it was the custom for mothers. Tanaw na to ha. Nga ang ilahang mga anak dalog gyud nila sa asa gani. Kung masing asa, labi na yung mga tapok-tapok. Nga no? Tungod kay dili sila gusto nga mapasagdan ang ilahang mga anak. Alright. Ang maong, it was the custom for mothers to bring their children to some distinguished rabbi on their first birthday. Labi na yun upang birthday. That he might bless them. Ang ilahang pag-bless ka neto, dili amin. Kung dili, alang yun no? Sa toa karon oh bless so ingon nga ingon pa nila mawala daw ang panalangin kinahanglan mag bless ana gyud oh ana mo ni tinuod nga bless. All right, so ayaw ninyo to sa dugat ng kinalaan nga ana dili ana bless oh. All right, okay, that is what the mothers wanted for their children, for Jesus. So we are not to think nga ang mga disipulo kumbaga wala sa ilang una-una pud nga mga cruel ning mga tawhana, mga butan kay uban-uban kun ni Jesus Christ, pero ang nahitabo wala sa mao nga expectation nila. Sila pa noon ang nag dumili talawa ang mao nga gingon nga. Remember where Jesus was going. He was on the way to Jerusalem to die upon on a cross. Kana na set up. Kung imo tan-aon, ang mga disciples nakit-an mga murabaw kanang bothered kaayo sila tungod kay padulong si Ginoo Hesus Kristo. Kanang sumao katapusan nga mga inadlaw na ba? Unya nakita nila nga kung mga sa lain pang pagkasulti, ayaw ninyo say bother sa Bisaya. Ayaw sa muka ninyo ang inyong murabaw. Ingon ana ang kahimtang sa nakita sa mga nga disciples. Sama sa mga amahan nga ito sa ilang mga anak. Ayaw istirmuha ang inyong daddy. Kaya nga no, kapoy siya o niya, kanang gabi, daghan pa siya gihula-hula. So, ingon ana po ang nakita sa mga disciples, may tungod kang Ginoo Hesus Kristo. So, gikapoy niya, dapat dili sa mukon. Alright? Now, kung imo hatan-aon sa scripture, it is the loveliest thing in all the gospel story that Jesus had time for the children. Maskin pagunsaon nimo ang mga bata, iya yung gihigugma ug mohatagin siya og panahon maskin kabisi, bisan kapoy. That's why, ako musulti sa inyo ang tagaan ginyong panahon. Bisa kapoy mo pero tungkol kay ang passion tuwa sa mga bata muhatag yun og panahon, tama ba? Dili kayo magkanang sagdalado sila kay kapoy ko si Jesus Christ ha, padulong si Jesus Christ, padulong pa yun sa maong kamatayan niya pero naghatag siya og panahon. When Jesus said that it was of the childlike that the kingdom of God was
sa kanya, compose. Unsa may buot pasabot niya, na ay mga qualities nga gusto niya nga iyahang ipaabot. Unsa ang nasa yung una-una. Tungod kay, kini nga mao nga panahon, gusto niya nga makitaan o unsa gayon. Yung siya, ayaw ninyong diti ang mga bata kay gusto namin. Sila, tungod kay ilaha ang gingharian. Alright? Now, mauni ang maong kamatuoran. Nakitaan na sa maong una-una ni Ginoong Kristo, bisan gani, the child has not lost the sense of wonder. Unsa man ang maong naadiha. Sila ba, mura ba sila o kanang well, pakialam sa mundo, kanang basta kay unsay ilahang makita, mauna, excited kay sila kanunay, kanya gusto nila nga masingun sa ilang buhaton nga kanang ma-enjoy sila. That's the loss, that's the sense of wonder. Pero muna gingon nga unta dili kini mawala sa maong mga maestra o mga maestro. Alright, number two nga fact, that the child's whole life is founded on trust. Masingunsaon ni mo mingon man nga halalay, ano diha. Pero ang ilahang gina-insist kanunay nga sila misalig sa usa ka butang, misalig sila sa usa ka ilahang nakita. Like for example, sa maong papa o sa maong mama. Now, importante kayo kini ang maong trust. Number three nga kamatuoran, that the child is naturally obedient. True, tinuod nga he often disobeys and grumbles as at his parents' bidding. Kana bang unsay gusto sa inahan, ginikanan, kana bang usahay mo disobey sila, mo grumble, magbagulbol sila. Pero ang nasa instinct nila kanunay, ang nasa ilang una-una, nga musunod din sila tungod kay parents. Now, he knows very well that he should obey and is not happy when he has been disobedient. In his heart, to sana nada. Hearts his parents, tama ba? Parents' word is law, so he should it be with us and God. Now, importante kayo, bisan ingon anak, no? Ang bata naturally mo obey siya. Ingon ana usab ang gusto sa Dios nga makita sa maong mga ginikanan o sa mga teachers. All right. Katapusan nga fact that the child has an amazing faculty of forgiveness. Naay mga away-away pero dalawa, dali kay makapasaylo. Gidemonstrate kina ni Jesus Christ nga ilang gingharian tungod kay ang gingharian unsa? Naan ini nga klase nga mao nga character ang forgiveness. Alright. To keep alive the sense of wonder, to live in unquestioning trust, instinctively to obey, to forgive and to forget, that is the childlike spirit and that is the passport to the kingdom of God. Ang gusto sa Dios mahitabo nga imuhang kinabuhi sama ni ini ang klase ng mga bata. Now, ang foundation, labi na magtudlo tag mga bata. Nagpakita ka o kanang example sa ilaha, pero di ay, ang imuhang spirito, ang imuhang karakter, wala na pundan. Useless, sayang. So, importante nga naaka ni ini ng mga klase ng foundation. Alright? So, mo ka na ang kulong sa Dios mga naghahatag foundation in our character, labi na yun sa ito ang pagtudlo sa mga kabataan. Palakpakan natin sa Pastor, Spider-Man nga palakpak. Ready? 1, 2, 3, go! Yeah! Okay, very good. Sige, salamat kay Pastor sa maong mga mensahe.